Tumaw. Unsa man ni wa man ni sulod. Tiyo, wa man ka naglungag. Kaya po maka-scatter ane oy. Tiyo. Tumugka mo sige-sige mo ra oy. Wala man ka naluto. Sao baglungaga? Wa man butay ikalungag. Wala man ka nangitag diskarte daay. Mangita ra lang yung diskarte ron. Muka ni mataan oy. Pagdali wagi gutom na ko. Sa muka lagi. Nasa mangitag diskarte. Oh, ay nagul sige pangutana ra. Basta mangita ko diskarte. Nari kay trabaho. Sige magapangutana nga papangitaon magkakuni mo diskarte. Pangita ka nag-diskarte no. O tanawa sige ka pangutana nya padiskartihon ta. Ambot mo yoy, magalibog man ka. Ambot mo nimo. Dala koy, motor ko. Unsa kaya ni yang diskarte ba? Murag makaduga. Sundan ko ni be. Uy, kini berkwartahan ni ba? Bos, hinabang sa buta, bos. Loh, uya ni butaha, oy. Kini kihingkuot na sa pitaka. 100. Ay, sa kalibo lang ang ihatag kay luoy kayo. Dara dong, oh. Kini gablo. Ambi, bos. Oh, dara, oh. Unta, makatabang na si Muha. Salamat kay bos. Dili man ako makita ang imuhang gihatag. Dako nagigay tabang sa kuha. Mao din ni tirada ha. Dili man sa ingon nga dako kayo na dong. Nya, madto sa ko. Salamat kay bos. Luuyal mo tiyo, uy. Buta na day karon. Ikalas ko kung bata ka nag-unsam ka diri ah. Tanaw sa imong diskarte. Mabuking ta ng kalaki ni mo ba? Dakuan na mo income niyo, uy. Pahawa na ba? Kaya na nagpadong ba? Oh, nasakpan ta. Huwag na ako ni kwarta yu ba? Pahawa na gani no. Boss, hinabang sa buta, boss. Uy, boss. Boss. Luuyag kahimtang ni mo, boss. Uy. Lagi boss, hinabang boss babe, sa pila lang. Oh, hinabang? Nakoy 100 rin, pero okay ra ni. Salamat kayo, boss. Ako'y gunit na yu, Becky. Basing kwaon sa uban. Uy, dong, ay nakuha ang kwarta, dong. May luod ka na siya. Uyuan man na nakukon. Oh, sir, pagumangkon din mo ni. Oh, boss. So, boss, dahil sa ako magdugay ha, kay napakoy atuon mo sa unahan ba? Yu, di sa ko magdugay ha. Salamat niya. Ay, kalas gaw kang bata ka. Unya lang kayo nag-uli na ko.